coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa tong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, aron maghinulsol kita sa atong mga sala, aron mahimo kitang andam alang sa pagsaulog nining atong santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon usab kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Pagkadait sa iyong mga tao, hindi sa yuta, hindi sa yuta, Ginoong Diyos langit mong hari. Diyos mahal, Makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, Putong Anak sa Ama, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalimo.
magampo kita. O Dios, nagpasali ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinunarong. Ihatag ka namo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong sa ingon magpakatakos ka unta, pagpuyo dinhi ka namo. Kini among ipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Sirach. Kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Makahukom ka kung magmatinumanon ka ba kaniya o dili. Gibutang niya ang kalayo ug ang tubig diha sa imong atubangan. Kabuta ug kuhaa ang bisan unsa nga higustuhan mo. Gipapilian kanimo ang kinabuhi ug ang kamatayon. Maimo kadtong bisan unsa ang imong pilion. Ang kaalam ug gahom sa Ginoo, dako ug nagtan-aw siya sa tanang butang. Nasayod siya sa tanan nga buhaton sa usa ka tawo ug nagbantay siya kanila nga mahadlokon kaniya. Wala gayud siya magsugo kang bisan kinsa sa pagkadautan, ni nagtugot siya kang bisan kinsa sa pagpakasala. Ang pulong sa Ginoo. Pulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Pulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila kansang paagi walay ikasaway, nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa iyang mga kasuguan, nga nangita niya sa tibok nilang kasing-kasing. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Nagsugo ka nga tumanon pag-ayo ang imong mga sugo. Hinauton ta nga maglikon ako diha sa mga dalan, sa pag-amping sa imong mga kasuguan.
sugoon, aron mabuhi ako. Ug magamping sa imong mga pulong. Ablihi ang akong mga mata, aron magpalandong ako sa mga katingalahan sa imong balaod. Ulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Tudloi ako, o Ginoo, sa paagi sa imong mga kasuguan, aron ayuhon ko sila pagtuman. Tagay ako kinadman, aron akong tumanon ang imong mga sugo. Ug gampingan ko sa tibok kong kasing-kasing. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Niadtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, igamit ko ang makinaadmanong mga pulong, apan dili kinaadman nga iya niining kalibutana. Ni sa mga nagmando ni ining kalibutana, kansang gahong nagkahanaw na. Ang kinaadman nga akong gitudlo, mao ang tinagong kinaadman sa Dios, nga iyang gilulong sa tao, apan gipili niya alang sa atong himaya, bisan sa wala pahimua ang kalibutan. Ug walay pangulo ni ining kalibutana nga nasayod sa maong kinaadman. Kay kung nasayran pa nila kini, dili unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Hinuon, sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita o madungog sa tao, ang wala gayud palandunga sa tao nga mahitabo, mao ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa ni adtong labing natago sa mga katuyuan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, "Busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo ngang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom ug ang mga maghingalag kuanggol sa iyang isig katawo taralon ngadto sa labawong hukmanan. Ug bisag kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Nakadungog kamo nga ang gingon kaniadto ayaw pagpanapaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babae apan uban sa laway nga hunahuna maka panapaw sa kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto ayaw pakyasa ang imong panaad. Kun dili tumana ang inyong gipanumpa sa Ginoo nga inyong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo ayaw gayud panumpa kun ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit kay ang langit mao ang trono sa Dios ni sa yuta kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. Ni sa Jerusalem kay kini mao ang syudad nga halangdon sa lahalandong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo kay dili man kamo makaputi ug makapaitom sa usa ka hugaw lugas nga buhok. Ingna lamang oo o dili kun dili kay kon may mukapin sa paniini kana gikan na sa yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, usay maghuna-huna ta na ang kagawasan makita ra sa dakong mga desisyon sa atong kinabuhi. Sama sa unsang kurso akong kwaon, unsang klaseng trabaho akong buhaton, ug bago ra man nag-Valentines, kinsa akong pakaslan. Apan ang pulong sa Dios karong Domingo nagpahinumdom kanato nga ang tinuod nga kagawasan, ang tinuod nga kagawasan, true freedom, ato nang gigamit sa matag adlaw sa atong kinabuhi, bisan sa mga gagmayng mga butang. Sa unang pagbasa gikan ni Sirach, ngingnan kita na ang kinabuhi ug ang kamatayon gibutang sa atong atubangan. Unsa ang atong pilion? Mausab ang ihatag kanato. Dili kani siya hulga kundi pahimagno. Kaya matag pili, dili lang mag-usab sa kahimtang sa gawas sa atong kaugalingon, kundili nagagikan usab ug mag-usab-usab sa sulod sa atong kasing-kasing. Kung pirmi ta mo pili og sayon, hinay-hinay tang mahuyang. Kung pili ta sa tinuod, sa hustisya, sa katarong, bisan lisod, hinay-hinay malig-on ang atong kasing-kasing ug atong kalag. Mao na matag oo ug matag dili maghulma sa atong pagkatao. Sa ikaduhang pagbasa si San Pablo nagahisgot nga kaalam dili makita dayon. Sa ato ang kalibutan, sa atong katilingban, adunay kaugalingong kaalam. Sama sa buhata kung unsay makapalipay kanimo.
importante nga dawaton ka sa tanan, ayaw pagpalahi. Apan ang kaalam sa Dios dili saba, dili sa uso, pero lalong. Ang tao nga hamtog dili ang musunod dayon sa iyahang kaugalingong paglantaw, kundili ang tao nga adunay sulod nga nakagamot sa kamatuoran. Mao nga ang kaisog sa pagsulti og dili usa ka timaan sa pagkahamtog. Kibaw kita mga kaigsunan, lisod kayo ang pagsulti og dili. Kay mahadlok ta nga basin di ta dawaton. Mahadlok ta na basin makapasuko ta sa tao. Mahadlok ta nga mag-inusara. Apan atong tan-awon daghang sayop sa ato ang kalibutan, sa atong katilingban, sa atong pamilya, sa atong simbahan, nagsugod dili tungod kay gusto ta sa dautan, kundi tungod kay wa tay kaisog na mosulti og dili. Sama sa dili ko mo apil ni ana, di ko mo sunod ni ana, dili na sakto. Ang ebanghelyo sumala ni San Mateo, gidala kita sa mga sugo padulong sa sulod. Dili lang kay ayaw pagpatay, kundili bantayi ang kasuko. Dili lang ayaw pagpanapaw, kundili bantayi ang imong mga pangandoy. Ug miingon siya, ang inyong o himoa nga o, ug ang inyong dili himoa nga dili. Nagpasabot kini nga ang atong kinabuhi dili pwede duha ka kriterio. Dili pwede usa ta ka naong ug usa ta ka kinaiya sulod sa simbahan ug lain ang ato ang kinaiya gawas nini. Dili mahimo natong konsensya doble itunga. Usa atong makita ug usa dili makita. Ang tinud-anay nga integridad motubo sa tinagong lugar. Sa dihang masakitan ta ug pwede tang magdumot, apan mupili ta sa pagpasaylo. Sa dihang pwede ta magpatuyang, apan mupili ta sa disiplina. Apan sa dihang pwede ta magsunod sa grupo bisag sayop, apan mupili ta sa katarong ug sa kamatuoran. Ang pagsulti og dili usahay makadala og kasakit, apan sa kadugayan magdala kini nato og kalinaw. Ang pagsulti sa o sa sayop usahay makahatag og kalipay karon, apan sa ulahi magdala og kakubot og paghinulsol. Mga igsoon, ang tinuod nga kaisog dili saba, dili dramatiko. Makita kini sa paghunong sa dili pamutubag sa kusuko, sa pag-angkon sa sayop nga walay pangaturungan, sa pagtuman sa saad bisan dili komportable, sa pagbarog sa kamatuoran bisag gamay ra ang suporta kanimo. Sa matag adlaw adunay gamayng mga krus nga atong pasad. Matag adlaw adunay kinabuhi o kamatayon nga atong angay pilion. Ug sa matag higayon nga mopili ta sa tinuod, sa maayo, sa limpyo na konsensya, hinay-hinay mahimo tang mas gawas nun, mas iso. Busa karong mga igsuon karong adlaw pangutan-on nato atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Kung moabot ang higayon sa pagpili, ang atong o tinuod ba nga o ang atong dili tinuod ba nga dili. Kay didto sa gagmay ug hilom nga pagpili na tao ang tinud-anay nga kaisog sa kasing-kasing. Amen.
Karon atong bag-ohon ang atong pagtuo. Nagatuwa ko ami sad usa ka Dios nga mahan makagahom sa tanan. Sa tanang makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Kaya nasa amahan sa may katuligan. Diyos Gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod na Dios gikan sa Dios nga matuod. Kaya anak dili pinuhat. Usad kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao alang sa atong kaluwasan. Ikanaw siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya may lawas. Ika ni Maria ang ulay, nahimong tao. Tungod ka nato, ilasag siya sa krus. Sa tubo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya, namatay o ilubong. Sa ikatuluan alaw, nabanhaw siya. Aron matuman ang kasulatan. Siya sa langit, nagalingkod sa krus sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buyog sa mga minatay. Ug ang iyang harian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang kinabuhi. Nagdagan siya sa amahan ug sa anak. Nagatuo kami sa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagdala kami sa usa ka bunyan alang sa kapasiguran sa mga sala. Nagapaabot kami sa mga minatay. Ug sa kinabuhi nga maabot ng kalibutan. Amen. Nagatigong kita isip matuohong katilingban aron pagsaulog sa dili mapakyas nga gugma sa kaluoy sa Dios. Diha sa pag-ampo moduon kita kaniya. Ug moingon kita, mapangurong amahan, patalingogi ang among mga pangamuyo. Mapangulong amahan, patalingogi ang mga pangamuyo. Nga mga nangulo sa simbahan, magiya sa mga matuohon, pinaagi sa pinag-ingnan sa ilang pagkamatinuod ng mga saksi sa kaluoy ni Kristo alang sa tanan. Magampo kita. Nga silangkan sa mga kasing-kasing mipilig inhustisya o nanglupig sa uban. Kabigon sa Dios aron pilion na nila ang kinabuhi ug ang gugma. Magampo kita. Nga mapanalingin na ng kahago sa mga magtutudlo diya sa pagtanyag nila sa ilang mga gasa sa kahibalo, sa panabot ug sa kinaadman ngadto sa ilang mga tinunan. Magampo kita. Nga ang tanan nga mga masakiton ug nagsagubang sa bisan unsang mga kalisdanan, ligunon sa Dios ug itugot kanila ang kusog, ang paglaom ug ang pag-alim. Magampo kita. Mapangurong amahan, patalingogi ang among mga pangamuyo. Ngay buntang isipon katakos o papuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw ng hanto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Mapangurong amahan, patalingogi ang among mga pangamuyo. Nga mga matuohong mihalina, makaangkon sa pahulayng dayon dito sa langit ng gingharian. Magampo kita. Dios ang mga mahan nga amuhi kami sa imong dungog, ang mga pag-ampo nga among gidalangan ha kanimo. Tabangi kami sa pag-ila sa imong kahalangdon, sa ingon mga langad kami kanimo uban ang mapasalamatong kasing-kasing. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed be God.
mga igsoon, pagampo kamo aron nangako kang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawato ro sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaing ug paghimaya sa iyang anak alang sa kapuslanan sa libong nga santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo magbagong ta kanamo kining halad, o himoa kini nga hinungdan sa gantis nga walay katapusan, alang kanamo nga nagtuman sa imong kabubuton, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihikugma mo gayud ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala ang among manunubos nga imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo. Hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusikan namo ang imong mga gasa sa grasya. Pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kami kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos kaya ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ngining mga gasa aron mahimo kini anak kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas ng tugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini Panginoon kamo nga tanan gikan niini.
kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyog alang sa tanang mga tao, aron ng mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayang pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip na ngayan nga matubang molagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya giha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ang gingharian
Ginoong Hesukristo na iyong kasimo mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang akong mga sala kung diling pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuto natagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Karon nato'y pakita atong pag-inigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Lessons Lord, you see what the world cannot see.
magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon, nga tungob sa katamis nga langit nun. Nangamuyo kami nga mahigugmaon, namo kanunay ang kalanon nga sa tinuray. Mao'y naghatag ka namo kinabuhi, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nga tapos na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug ugma ni Kristo. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.